Maayong hapon mga kaasay kay lami man mo kaunog pa ko so ngadtuan ta sa pakuhan. Plano mi karon nga manguha hapon na mga hapit na mga 5. So nagdali-dali na may ana o kay ngit-ngit na baya. Man syempre nindot gyud ang view kaya sa pamandi ay medyo tagamay. Ngit-ngit gyud na siya diha pero nindot pa man makita ang mga bukid pa. Pako among plano ana human amo tong tan-aw nga to ang naaga ni nakita na mo to nga pipino. Mo nakita ni gwal pipino. So nindot kay ang view nga riaw nga side. Kay makit-an gyud nimo ang kuan gani kanang basakan human daan namin doon sa dagat. So mo ni siya ang among gi kuan mga kasay. Diha mi nga side dito mi nga side na kuan. So abi na mo ugo ni pako kay syempre daghan bayag mangutan. So nalipay ko kay naman sad mi natilok diri dagko pa gyud kaayo ang pako. So mao sa wala naka ilaw pako mao na siya mga kasay ang pako. Lami ni siya adobohon, salad, man nagtanaw sa kog asa dapit nga ri ang katong amo nakitaan bang wild pipino. Mura na siya nga area among gikuhaan pero daghan mi og nakuha. So di pa ako gyud gikuan nga ang mga pako kay labong gani kayo man amo na lang makita nimo nga nanlabo gani ang mga udlot. May na lang kay napay daghan mo ni siya mga kaasayo, mo na siya pako. So daghan-daghan kag makitan diha man medyo natabunan na gyud sa mga daon-daon. Kung ako gitan-aw ngadto sa nga side nga kuan kung asa na to nakita tong mga wild pipino. So wala pa man sa diha unya mga kaasay makita ninyo kung sa siya. So nindot ni ang view diring dapita. O sa una daghan naman na siya tilapia diha karon nagminus naman. Mao din ni siya mga kaasay mo nang wild pipino. Lasa siyang pipino human lamisan siya og nay suka. Kaso karon pipila ra gyud among nakitaan sa una kay daghan-daghan man to. So may nalang kay napa ko nakitaan diri ang side umo na siya. Ang ipod liso pipino gud gihapon gagmay lang kay gamay baya pud siya. Ang iyang humot mao pipino ang humot niya. So daghan nakitaan man ni nako nag-trending pud ni siya nga nadyo daghan nga inani nga makaon. So ang ako na lang gyud una nga napay makaon nga kanang tubog. Pwede na lang try kay makaon ang salita. So muna mga kasay, humana hapon na namin nagdadali na mi kay kawano naman sad muna may na lang kadamig payong. So muna mong kuha mga kasay. Thank you for watching mga kasay. Bye.